Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba dahil sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Tricia. Mag-architect ka? Oo, ma. Ikay bahala, nak. Support ako nimo kung unsay gusto nimo. Basta kay paningkamot in taon ha, nga mahuman ka gyud. Kay ikaw na lang gyud in taon ang akong paglaom, nak. Kay si kuya nimo, unsaon, sa iyo man kayong nakapamabdos. Pwede ra magud kihapon sa mo eskwela, ma. Dili pa man uwahi ang tanan. Ay, ako bitaw siyang gisultihan, ana. Unya unsaon man nimo nga maglisod man kuno siya. Tabangunon man sa kayong iyang Paris good. Maong mas maayo na lang kuno nga manarbaho na lang siya. Noon, sad. Maunang ikaw, nak. Kung mamili gani kag lalaki, ang pili ka na yung dato, aron dili ka maglisod. Ma. Happy kay ko nga same tag course nga gikuha. Engon man sad ko. Basta ha, kaning dating gawi gihapon ta ha. Magtinabangay gihapon ta kung natay dili masabtan. Of course, girl, uy. Thanks, girl. Kumusta man imong pag-eskwela, nak? Okay ra, ma. Dili man day lalim, pero okay ra kay na-enjoy man pud ko. Kana, mauna importante. I-enjoy lang gid ang imong pag-eskwela aron dili ka mapulan og dili sa ka ma-stress. Oo, ma. Sige lang. Igna lang ko kung ma-stress ka kay magbakasyon yata. Sige, ma. Thank you, ma. At doon yata sa amo, inig Sabado ha. Birthday ni mama. Na, suwayan ang nako day, uy. Mananggit pa ko ni mama, agod. Ay, masugot na ni tita lagi. Pwede ra sad ako'y mananghid niya. Ayaw ra, uy. Mananggit na kong tarong. Okay ra. Total, kaila naman sa ko ni Jay ba? Basta dili magpalabi, ha? Unya, pahatod gyud din sa ato inigpauli. Oo, ma. Ay, kabala ka, ma. Nahala, sige. Pagamping sa imong lakaw, nak. Thank you, ma. Lugaya ni mami anhi, oy. At least ni anhi ko, diba? Oh, hinuon sad. Dili na ako makiglalis. Dili. Uban lang tika aron nga makakaon ka. Then, ini ko man, ipaila-ila tika sa akong mga igagaw. Sige. Hi mga agaw. Si Tricia di ay ang akong best friend. Jasmine? Ako? Jasmine? Go, Kyle. Parang nasobrahan na kasi mo pag-inom, oy. Ako ning amiga, oy. Dili ni si Jasmine nga imong ex. Kanang mga naong nga? Klaro kayo na nga, di mamilig pobre. Adto na
sila sa dato aron di sila magkalisod. Ha? Kyle, usma! Ayaw ko nagbastos ang ako, amiga. Akong bisita. Jay, girl, okay ra. Ihatod na lang ko sa amo. Muli na ko. Oh, girl, pasensya na kas na itabo, ha? Unsa ko na, grabe manggig kaayo siya nga nasakitan sa iyang ex, good. O niya ka lang, kung doon naman sa good mo similarities good sa iyang ex. Okay ra, girl. Nakasabot ra ko. Nakainom naman sa gutong igaagaw ni mo, maong isa na rin mo gawa sa bakbak. Ay, maulagi, uy. Sorry, jud kaayo. Okay ra lagi. Anyway, thank you sa paghatod na ako din sa amo. Amping sa pag-drive pa uli, ha? Oh, girl. Salamat sa pag-adto, ha? Magkita nang ta sa eskwelahan, ugma. Asa naman ka, Miss J? Kigutom naman ko, eh. Kig-snack sa unta ko. Kaysa mo nang number naman? Hello? Ay, si Trish yan eh. Oh. Who's this, please? Si Kyle din eh, Trish. Kyle? Oh, igagaw ba ni Jay? Katawa na yung pag-birthday sa yung mga... Ah, ikaw. Ikaw di ay. No worries. Okay na to. Nakalimtan na ako. And if wala kilaing toyo, please, dalitan na lang akong number, ha? Bye. Tris, hi. Imong gihatag akong number sa imong igagaw nga si Kyle? Ay, hala. Nasuko ka? Girl, next time. Ayaw ihatag ako number sa bisan kinsa without my permission. Oy, sorry, jud kay girl. Unsa nga namugos manggod siyo kay gusto siya mga yug kuan kanang sorry nimo. Okay na to. Di ba niingon ko ni mo kalimtan na to na ako? Palihog lang kong ingon niya nga, ipadilit ako number. Ay, sige. Sorry kayo, ha? Maglisod sa kong sakay, Aniron. Huwag hindi makapait sa inyong arong orasa, uy. Lisod ang sakay. Hi, Trish. Kyle? Ako? Oh. Pauli na ka? Gaon sa ka din eh. Actually, ganina, pag panawag na ko, padaw na ko ato din kay gusto lagi ko mga sorry ni mo sa personal. Nauwaw kay ko sa kong gibuhat ni mo. Oh. Sinsya na ka, ha? Kanang, pwede ba nga i-invite ka, kadiyot? Mag-snacks at una ka mo pa uli? Bisa kadiyot lang good. Maudi ay nga ingon anak kakasuko. Igihatag mo gudi mo ang tanan. Mo lagi. Pero, actually, huwag ko magmahay. Kaya ingon na magina kung love gid mo ang usa ka tawo, di ba? Nasakitan na ko kay nganong after sa tanan akong gibuhat. Nganong dito siya ni Kuyog sa lain. Well, mo ni giingon nga usahay. Things meant to happen para makaamgo ka nga. Dili gid siyang para sa imo ha. Trish. At least karon kay bawon ako nga nung ingon ato ka. Mas nasabtan na ti ka. Thank you, Trish, ha? Pwede ba ko maging friends ni mo? Nganong dili man. Trish, ang tinuod. Sukad nga, sige na tagkuyog-kuyog. Naganahan ako ni mo. Naibaw kong di ko angay ni mo kay wapo kay kapanghambog. Pero gusto kong masayit ka. Andam kong buhaton ang tanan.
Aron lang makaingon mong mama nga, di ti kapsagnan. Kyle, Mahal pa sa ko nimo. ang tinuod. Oh. So sige na to kuyog-kuyog. Hinay-hinay na sad nga nakugang akong pagpati dihan nimo. Ikaw muna. Mga tubang ko sa mong mama. Bahalag pa sa kusyan ako. Basta kay gusto ko nga mga iog permiso niya nga panguyabante ka. Kyle, My life it seemed that something had been missing. I didn't know what to do. Tears would pass me by. wag gid makauyon si mama pag una ni Kyle. Kay lagi, standby ramang good unya naundang pagid og eskwela. Pero naning kamot si Kyle nga ipamatuod na ako o sa akong mama nga kasaligan siya. Mong nipadayon gid siya sa iyang pagtuon o galoy sa Ginoo. Nakahuman siya sa kursong engineering. Karon, usa na siya ka-engineer o wag gyud ko magmahay nga siya nga akong gipili. Kaya ako magyon nakita nga gibuhat niya ang tanan ug mahal kaayo kaniya. Karon, minyo na mi ug naa na sad mi mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.